Pera ko. Ewa ko gianak ka dato. Pero din ako ikaulaw kung sa ang naan ako karon. Kaya kini ako pobrehon. Mauni ang hinungdan. Mao ko hindak ko. Dili ko nabuhi. Okay ra. Na pobre. Kontra sa pobre nga mapaasip na dato. Kung ano yung trabaho. Kung ano. Pero dili ako ikaw. Ano ba?